mauna kay gibaligya man gid nimo ang bata ana Attorney Rofil. Apan karon gid Attorney Rofil ato lang din hinabion kadali ilang gid Attorney Rofil ang ato ang God focal dinhi sa Barangay Dulong Fatima nga si Ma'am Catalina Abilia at siya man gyud pod ang usa sa mga ni-rescue gyud atong mga adto gyud sa balay sa mag-live-in partner niya makasaysay gid siya Attorney Rofil sa mga detalye pod kompletong detalye or dugang detalye mahitungod aning pagpamaligya og bata Attorney Rofil. Live sa karon sa DYHP Araman Cebu sa IFM 93.9 kauban nato sa pikas linya si Attorney Rofil Banyo, ma'am. Good morning, Attorney. Yes, ma'am. Good morning. Live tas DYHP. Oo. Ka followers bet mo nimo. Oy, salamat kay ma'am. Ganda ako radyo para sa imo. Salamat kayo taon. Oh. So yan ko nimo Attorney about sa bata Abilia. Oh, sige ma'am. Okay, so anong time Attorney? March 11, ang March 7, 11 to 12 a.m. Dunay ni post diri nga dunay bata ang gibaligya sa maong dapit. So pagkaibaw ng mga Attorney ni Risio dahil no full support kay niya asang tanod ang gipanadid to. Yeah, DSWS ug ang WCPD sa Station 11. So giadto ko sa maong lugar Attorney dito na mo abtan ang iyang ginikanan ang iyang mama atong bata nga gabaligya siyang anak diya sa gawas. So gi-interview dayon sa social worker WCPD niya kami naminaw ra sa mi. So among gipatawag ang bana kay dili man pwede nga asawa ra say atong iimbestigahon apil magyud ang bana. Dugay ni gawas iyang bana. So amo yung gipos nga gawas. So mao na ni gayon na Attorney nga among gipangutana unsay hinungdan nganong inyong gibaligya ang bata. So ang sulti pa sa mama wala daw sila ikabayad sa ospital. Uy. Oh, nya ang amo sang naibawan ang sulti sa uban nga kasilihan Attorney nga kada di ay ni gayon na dili lang kay kanaran niya nabaligya ang bata. Ikaduha na din Attorney. So kung pwes na yung nabaligya wala sa ginto ato. Sa karon ra gyud na concerned citizen nga nagpahibaw na mo sa barangay. So yan sa karon Attorney wala daw sa ibayad sa ospital. Sus Ginoo ko. Unsa may mga trabaho ini mga ginikanan kini manag-live-in? Mamasurahay ra Attorney. Mamasurahay. So ana gid ni si Attorney kani sila dili gid